Good evening guys. Another hustle na sad. So mo ni akong second job nga night shift siya. So lam mo sa ta kay murag para aron ng fresh na tanawon. Pandaro na nato to ang transformer para magsugod at tagkumbate. Tapos na yun. Di ba? Karon di lang sa tamang api kay nagkape naman ko. Pero ay kalimot o ginhawa. So balik ta sulod. Chill tagamay. Padung mag-start. So time check. So akong trabaho guys, sayon ra na siya, help desk support ko ani. So mga ayo-ayo lagun sa guba. No need na mag-clock in clock out. Parang tanaw ng mga tickets kung unsay gipang race nga tickets dira. Then mo na rin akong trabahoon. So karon ubay-ubay kog trabahoon. So sugod ta. Nag-call ko aning doctor kay urgent man daw. So mo to akong gitawagan. Nya nag-dial in. Ya, pagkahuman naminaw ko niya og unsay ang ipaayo. Hi guys. Inani-on lang ninyo. Ito ka sa YouTube. I-search akong pangalan and then i-click nimo lantaw-lantaw na nimo ng mga videos, click subscribe. I hope nga kaluyan sa demo. So balik ta. So what I'm doing right now kay nag remote connect ko sa 4 computers ani nga client, then ako gi-install nga application sa tanang computers. Mura siya communication software nga ilang magamit within the same network. So mao na ako ang pirming buhaton usahay magayo-ayog unsay maayo. Time check. So duka ako tog sa ta. Alright, taran. Mapay pagmata na ko guys, gikan sa quick nap, pero wa magyapon ko'y trabahoon. Pending na tanan. Time check, buntag na, and still waiting for trabahoon. So maoro to guys, ugma na sad, wala naman ko'y gibuhat. But thank you so much for watching. Hope mo support mo by subscribing. Thank you.